Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Webes. Mga lalaki nagsinukmagay atol sa kapistahan sa Talisay City. Maestra gipusil siyang bana sulod sa eskwelahan sa Tanawan, Leyte. Medyo lamlaw magid. Salamat. Iro nga natanggong sa sinkhole sa San Remigio gi-rescue. Ug upat ka mga nonagenarian sa Talisay nakadawat og tag 20,000 pesos nga cash gift. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nakuhaan sa video kining grupo sa mga lalaki nga nagsinukmagay human sa kasaulugan sa fiesta sa Talisay City. Gipangita na karon sa kapulisan ang mga nalambigit sa maong kagubot. Ano ang report ni Fe Marie Dumabo? Gipangita na sa Talisay City Police kining grupo sa mga lalaki nga nagsinukliay og gumo human sa kasaulugan sa kapistahan sa Talisay City ganihang kadlawon. Si Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police ni Butyag, nga gibisita na siyang sakop ang lugar kung asa nagsinukmagay ang grupo sa mga lalaki. Nasuta nga dili taga Talisay ang maong mga lalaki ug nga pulos nakainom ang duha ka grupo ug matud pa nagkabikil tungod sa babae. Ang sinukmagay nakuha og video nga nag-viral karon sa social media. Dugang ni Maramag nga pulos dayo ug mamistahay lang ang matag habig ug nag-inom og tiwas diha sa imnanan. Wala man tuoy bisan usa nga midangop sa buhatan sa kapulisan aron magpablatter pero padayon ang kapulisan sa pag-ila niining mga lalaki nga naghimo og kasamok human sa kapistahan sa Talisay City. Niyawag si Maramag sa Talisay noon sa pagtudlo kung kinsa man ang nalambigit sa linamukay kaganiyang kadlawon. Dili to mga taga-Talisay, mga langyaw lang ba? Nag-away regarding sa babae. Sa kanang nakainom na ba? Oo. So, ni uli rasad. So walay nagdidangop sa police station? Wala. Wala. Kung kinsa na sila? Kung kinsa na sila kay dili man ta mo tolerate. Oo. So gina-identify ra gyapon na through our Facebook page na mo information, any information about those involved kay ingnan sa police station kay ato ang kuan kasuhan o unsay kanang naayon ba naka. Hinon gihulagway nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa kapistahan sa Dakbayan sa Talisay kagahapon. Mato ni Maramag nga sa pag-opening salvo pa lang, wala sila natala nga kasamok lakip na niini ang kalihukan sa simbahan og matagabi nga kalingawan. Si Maramag miingon nga dako og papel sa malampuson nga kasaulugan sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila ang katawhan. Ilabi na ang abag ngadto kanila sa ubang ahensya sa gobyerno gikan sa kagamhanan sa syudad ngadto na sa mga boluntaryong nipatuman sa kahapsay ug kalinaw. Samtang niabot sa 18,000 ka mga tawo ang nisaksi sa Concert for Hope kagabi. Diin malampuson kini nga nahuman. Gipasalamatan ni Maramag ang Talisay nun sa ilang kooperasyon gikan sa sugod hangtod na sa pagsaulog sa kapistahan sa patron sa Talisay City kagahapon. Oban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Miabot na ngadto sa 76 ka mga tawo ang namatay ug kapin sa 1,300 ang natalang naangol sa 6.9 magnitude nga linog sa Northern Cebu niadtong September 30. Ani ang report ni Alan Domingo. Gipasabot ni Joel Eristain, Regional Director sa OCD7, nga niabot na sa 76 ang natalang namatay sanglit dunay mga nabiktimas linog nga unang nadalas na balanan apan gibawian gihapon sa kinabuhi sa ospital. Wa na hinuon detalye sa OCD kung asa nagikan ang nadugang nga nakala sa linog. Gipahibaw usab sa ahensya nga miabot sa 1,300 ang naangol sa pagtayog sa katalagman sa Northern Cebu nga nadala usab sa nagkadiang tambalanan ug aduna usay nakagawas na sa ospital. May mga injured tapos may mga namatay. Ina-assess pa yan kung talaga bang related doon sa earthquake or hindi. Like for example, meron tayong mga injured to death na na-injured siya tapos nag-cardiac arrest. Samtang gidugang sa Office of the Civil Defense nga nagpadayon ang recovery effort sa kagamhanan alang sa hingpit nga pagbangon sa mga nabiktima sa linog. Mipahimangon usab ang OCD sa mga tao nga magmatngon ilabi na nga kanunay gihapon nga nasinati ang aftershock
Labaw sa tanan ang mga residente nga nagpuyo sa haduol sa mga sinkhole diin matod sa Mines and Geosciences Bureau nga miabot sa 70 ka vito ang namugna sa mga lungsod sa Northern Cebu. Gidasunan usab kini sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga kung gikinahanglan pabutangan og mga pulis ang dapit aron di makaduol ang mga tao. Nabantayan nga daw gihimo ng tourist spot ang mga sinkhole ug ubang mga istruktura nga naguspat sa linog nga angayang matod pang dili paduulan sa mga tao tungod sa peligro sa sitwasyon. Doon talaga natin kailangan ang tulong ng LGUs. And we will also be asking them to come up with their new CLUP, Comprehensive Land Use Plan or Program. No? So, kailangan talaga may maraming pagbabago doon sa lugar na yon. With the zoning plan of the LGU, it's very important that the LGU participates in this and enforce some policies and to get the people out of these hazard zones. Samtang itutukan usab karon sa Department of Health ang kahimtang sa mga panglawas sa mga tao sa madapit nga napiktuhan sa linog. Doon na matod pa natala nga mga respiratory related illness tungod sa init ug bugnaw nga panahon ilabi na sa mga bata. Wa hinon mohatag og detalye ang DOH pila ka mga tao ang nakasinati og balatian. We prepare yung para sa lagnat, para sa ubo, sipon. So I would like to reiterate the importance of your maintenance medications, especially yung mga elderly natin and the kids who are most susceptible to infections, especially karon sa 10 cities nga nanganay mga influenza-like illness. Samtang bisan og atuas sa Bugo ang epicenter sa linog apan nakatay og usab kini og kusog sa metro cities ug tungod ini giklaro sa Cebu-Cordova Link Expressway CCLEX nga siguradong luwas agian ang ilang taytayan. Kini human masuta atol sa pag-inspeksyon sa mga eksperto ug gimug-atan nila nga gidisenyo ang taytayan nga makasugakod sa kusog nga linog. CCLEX continues to be very, very safe for all our motorists. We have to remember that when it was built to withstand earthquakes of that magnitude and of even higher magnitude. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka iro nga natagak sa dako ug lawom nga sinkhole sa lungsod sa San Remigio ang tuyong gikanaog sa usa ka lalaki aron luwasod. Sayranta ang istorya niini sa report ni Alan Domingo. Makita sa video ang usa ka lalaki nga maampingon nga mikanaog sa dakong sinkhole gamit ang pisi nga gikuptan usab sa mga kaubang lalaki hangtod nga nakaabot siya sa kinaubsan diin nahimutak ang puti nga iro. Gihigtan sa lalaki ang tiil sa iro aron mabitan padung sa taas ug hingpit nga naluwas ang iro. Dili na tanan si bagat anang ayuda sa mga katawhan. Na unta mawagtang na ni siya nga kalamidad no kay kita apektado ang tatanan niya. Inaot lang nga magampo ta. Nga si Gistoni Balili nga nahitabo kini ni adtong Oktubre 13 sa Purok 6 Barangay Tumbungon, lungsod sa San Remigio. Suma ni Gistoni nga niabot siya sa dapit aron motan-aw sa nahitabong pagkabangag sa yuta ug dito iyang naatlan ang pagsagop sa mga tawo sa iro ug iyang givideohan. Wa na niya makuha ang ngalan sa lalaki nga nikanaog sa sinkhole apan nakadayig siya sa bayanihong gihimo nini sa pagluwas sa iro nga peligro unta nga nakaamong sa iyang kinabuhi. Wa usab sila masayod nganong nahitabo nga nahiadto sa ilahom sa sinkhole ang iro. Nasayran niya nga nakabalik na sa tag-iya ang iro. Delikado niya iyang pag-abot niya sa ubos ngud itungtong na siya nga wala na higot sa iya so ug possible na tumuus-us pang yuta madawag gid siya. Mag-concern niya sir nga ma-rescue, ma-save niya ang iro bagay di naman gid to kasaka gid. Ang lungsod sa San Remigio adunay labing daghan nga sinkhole matod sa MGB nga mukabat sa 40 ka mga vito. Samtang itug-an ni Gistone nga dako kaayo og epekto ang linog sa ilang kinabuhi nga anaan na lang sa gawas sila sa ilang balay magpundo tungod kay nadanyos ang ilang Pinoy-anan. Apan bisan pa man sa kalisod, padayon nga nakigbisog ang iyang pamilya nga makasugakod sa dakong pagsuway sa kinabuhi. Tungod sa netapo nga kaduhaan mi diri ba nga sug-sug jud murag na truma-truma so ginagmay gamay lihok mo aksyon ang kagbangon na kay
sasad ka na ako'y bata. Ako yung kwansan sir ba, safety lang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitan, Bisdak. Samdan ang usa ka magtutudlo human po sila sa iyang bana sulod sa iyang classroom pasado alas 7 kag buntag sa lungsod sa Tanawan, Leyte. Ani ang report ni Fem Dumabo. Giyayungan na sa mga tinun-an ng magtutudlo nga samdan human kini po sila sa iyang bana sud sa classroom. Gipo silang 48 anyos nga biktima sud sa usa ka pampublikong tungaan sa Tanawan, Leyte pasado alas 7 ganihang buntag. Mato di Police Captain Carmelo Gacho, Tanawan Municipal Police Station Chief, nga ang biktima diha nasud sa tunghaan sa dihang niabot og kalit ang iyang 46 anyos nga bana ug gipusil kini gamit ang kalibre 38 nga revolver. Naigo ang maestra sa iyang tuong nga abaga ug paa. Dali nga gikugos ug gidala sa iyang mga estudyante sa tambalanan ang biktima. Wala ra hinuilain pang naangin sa pagpamusil. Gilabay sa sospek ang pusil sa atop sa tapad nga building. Dali usab na karesponde ang kapulisan ug ilang naabtan ng sospek nga dunay dala nga balisong ug nga nisway matud pa kini nga pasakitan ng iyang kaugalingon apan napugngan sa kapulisan. Gidakop ang sospek ug ganaana sa kustodiya sa kapulisan. Nung nangyari po ang krimen na marami na pong mga estudyante na nasa paaralan, medyo nagkagulo po at kasalukuyan po after nung insidente po kami sinispindi muna yung klase ng school authorities. Base sa inisyal nga investigasyon, buwag na ang duha sud na sa usa ka tuig. Wala na matud pa mag-uban sa usa ka panimay ang suspitsado ug ang biktima ug mga anak nila. Usa sa gitan-aw nga motibo sa krimen ang selo sa bana ngadto sa asawa. Ginagawang follow-up investigation ang tunay po na motibo kasi po yung lumalabas po ngayon yung yung talagang hindi magandang pagsasama nila. Ang dami nilang pinag-aawayan mag-asawa. Hanggang sa sa ganitong pangyayari. Posible po kaya selo, sir? Nagsiselos yung lalaki? Isa po yan sa mga tinitignan natin kasi sa interview natin sa mga possible witnesses, lumalabas na ganyan yung lalaki, ang daming iniisip na kung ano-ano. Kahit na hindi naman verified na impormasyon na ganun po ang iniisip. Kaya lagi niya pong ginaaway ang asawa niya. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima o kasamtangang nagpaalim sa tambalanan. Ang suspitsado ang nagtingkagol na sa prisuhan. Kasong frustrated parricide ang giandam nga kaso batok sa dinakpan. Uban ni Clans Gabutin, Fem Dumabo. Balitang Bisdak. Higanteng leatherback sea turtle naluwas ug gibalik na sa kadagatan nga sakop sa lungsod sa Hitafe, Bohol. Malampusod nga nabalik ang pawikan nga aksidenteng naapil sa pukot sa usa ka mananagat kagahapon. Matud sa Municipal Agriculture and Fishery Services Office, dihang nasayran sa mananagat nga nasulod sa pukot ang dakong pawikan, nangayo dayon kini og tabang sa mga otoridad. Kinsa daling miresponde aron mahibalik sa dagat ang pawikan. Sa pakisusi sa taga-fishery office, nahibaw-an nga ang pawikan na dunay gitas-on nga dulan 200 centimeters. Kapin sa 112 centimeters ang gilapdon ug mitimbang og 200 kilos. Human sa eksaminasyon, nakitaan nga gawas sa gamay nga samad, anaara sa maayong kondisyon ang maong leatherback sea turtle. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Pag-resume o pagbalik na sa shipbreaking operation sa nasangad nga barko nga MV Diamond Highway sa Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City, posibleng maangan-angan na usab. May unsay epekto niini diha sa barangay ug sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ses gihulagway nga eyesore kung nakadaot sa maanindot unta nga view sa kadagatan sa Lapu-Lapu City, kining barkong nasangad ato sa bagyong Odette nga hangtod karon wala pa makuha. Turismo pa naman ang nagunang tinubdan sa panudlanan sa dakbayan. Usa ka tuig ug siyam ka buwan, human gisugdan ang shipbreaking operations sa MV Diamond Highway sa Barangay Punta Engaño.
Hangtod karon, wa pa kini nahuman. Kahinumduman niadtong Enero 31, 2024 ni issue og cease and desist order ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu batok sa ship-breaking operations sa MV Diamond Highway human kini gitumbok sa mga residente sa Sitio Lupa, Mahusay Compound ug Santa Lucia nga hinungdan sa nasinati nilang pagpangatol sa lawas, pag-ubo ug sipon. Gawa sa cease and desist order, gimanduan usab sa lokal nga kagamhanan ang nagduma sa ship-breaking operations sa MV Diamond Highway sa pag-comply sa mga rekisito sama sa pagtabang sa dulan 200 ka mga apektadong residente ug pagpatuman og safety measures aron kun ugaling matugutan na silang makaresume sa ship-breaking operations, di na mapadpad ang mga debris ngadto sa residential area. Sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa dapit, diin nasangad ang naasoing barko na bantayan namong may gimontar na nga mga nets. Nahipos na usab ang mga debris ug wala na'y mga nagtrabaho. Ang nagpabili na lang sa dapit ang ilang supervisor, 5 ka mga regular employees ug 2 ka gwardya. Ang dulan 20 ka mga laborer, gipahunong una nila pagtrabaho sukad Mayo sa miaging tuig. Sa phone interview sa RTV Balitang Bisdak sa Operations Manager sa MV Diamond Highway, iyang gitataw nga na-comply nila ang tanang mga rekisitos nga gilatid sa LGU. Comply rami kung usay ilang ipatuman sa tagas legal ni comply gid mitra. Kay almost 2 years lagi media nga i-comply. Wa gid mi nahimo dia nga illegal puro lagi mi comply. Gidasunan kini ni Attorney James Saison, City Attorney, nga na-comply na sa MV Diamond Highway Management ang mga rekisitos nga gilatid sa City Health Office ug sa sentro lakip na ang pagkuha og permit sa DNR. Apan gikinahanglan usab nga makakuha og permit ang MV Diamond Highway sa Coast Guard ug Marina. Ang Coast Guard matud ni Attorney Saison anda muluwat og letter of no objection kay dili man barko nga in distress ang MV Diamond Highway. Apan diri sila nasangit sa Marina kay matud pa adunay memorandum circular karon ang Marina nga nagpahunong una sa mga ship-breaking operations. Isuwat sila sa Manila whether they can issue a kanang permit, temporary permit, even if naay kanang memorandum circular suspending the permitting, no? Or mo issue lang sila og letter of no objection. Matod ni Attorney Saison, mahinungdanon nga mahumana sa labing daling panahon ang ship-breaking operations ilabi na habig sa Punta Inganyo kay sunod tuig ipahigayon sa Lapu-Lapu City ang ASEAN Summit. My race is against time. Kay kanang there will be I think the ministers meeting by January and then the heads of states will come by May next year. So of course we don't want that kay kuan man gid siya whether we like it or not, eyesore siya sa tuang tourism. Sa bana-bana sa supervisor sa MV Diamond Highway ship-breaking operations, anaa sa 5 to 6 months una hingpit nila nga mahipos ang nasangad nga barko. Sabtang matod ni Attorney James Saison, gilauman nila nga sunod semana makahatag na og feedback ang Marina 7 sa gihimo nilang paghangyo ngadto sa ilang uluhang buhatan nga mahatagan og exemption ang Lapu-Lapu City sa ship-breaking operations. Ses? Dagang salamat, Luan Mayron Dina. Patay ang usa ka 57 anyos nga lalaki human madasmagi og sakinan dihang milabang unta sa National Highway sa Barangay Poblacion Ward 2 sa lungsod sa Minglanilla pasado 11 kagabi. Ang biktima nailhan sa ngalan nga Delfin, mangihaway og baboy ug residente sa Sitio Sambag, Barangay Tuyan, City of Naga. Ang driver si Elf nailhan sa ngalan nga Rico, 56 anyos, residente sa Carter City. Nasayran sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Minglanilla Police Station nga sa paglabang sa biktima sa karsada, kalit kining naigo sa sakyanan. Nakaangkon og mga samad ingon man mga bali sa walang kamot o ubang parte sa lawas ang biktima nga may resulta sa kamatayon niini. Gisuwayan paunta siya pagdala sa rescue team didto sa Minglanilla District Hospital apan gideklarar kining dead on arrival. Samtang ang driver sa sakyanan na priso karon sa Minglanilla Police Station nagpaabot pa sa desisyon sa pamilya sa biktima kung makigsettle o mupasa kagayud og kaso. Sa
Sa mga kapuso nato nga interesadong magkat-on kabahin sa kawayan o bamboo, gawas nga makatabang kini sa kalikupan, pwede usab kining panginabuhian. Lakip kini sa hisgutan sa himuong training seminar sa Carolina Bamboo Garden sa Antipolo, Rizal. Himuon kini karong October 18. Ubos sa tema na 27th Learn and Earn from the Bamboo Experts. Itudlo ang mga pamaagi sa pag-atiman, pag-ani o pagproseso sa mga kawayan. Gawas ni ini, adunay ipahigayon nga tour sa amenities ug features sulod sa Bamboo Garden. Sa mga interesado, mamahimo kamong mag-email o mobisita sa website sa Carolina Bamboo Garden. Gisugdan na ang pag-repair sa bahin sa Mandawi City Public Market nga naguba sa linog. Ang usa ka wing sa merkado gipamutangan na og mga metal ug structural support sa beam niini. Kabahin kini sa pagsusi sa mga eksperto nga kinahanglan una ang shoring o pagpaglig-on sa support sa usa ka wing una kasugdan ang mga trabahoon. Gi-inspeksyon kini sa City Administrator ang pagtrabaho. Kay napaligon na ang usa ka bahin sa merkado, gilihok na karon sa kumpanyang gitahasan ang pagtangtang sa nahunlak nga parte. Plano sa mga trabahante, putol-putulon ang nahagsa nga canopy, una kini matangtang gayud sa kinatibukan. Mga kapin sa simana ang bana-bana para mahuman ang pagtrabaho. Unahon magutog shoring ang pika side, tangag beam para itayog diri sa colonnade side, safe na ta. So nahuman na karon actually gisugdan lang gahapon na nagkita naman nimo na naitukod na ibing mo nang karon na sila nagsugod og chop dito sa kuan canopy. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Fivox dili pa makakumpirmar kung nakaapekto ba sa pagkabuak sa yuta haduol sa Mount Canlaon sa Negros Oriental ang magnitude 6.9 nga linog sa Bugos City. Samtang gitataw sa Fivox nga nagkahinay ug nagka-menos na ang mga aftershocks nga nasinati. Si Luan Mirundina sa report. Nagpadayon pa karon ang gihimong mga pagtuon o pagsubay sa Fivox sa online extension sa Bugo Bay Fault. Matod ni Robinson Jorgio, OIC sa Fivox Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami, nga di pa sila makakonclude kung nakaapekto ba sa pagkabuak sa yuta haduol sa Mount Canlaon ang 6.9 magnitude nga linog sa Bugos City niadtong September 30 kaysa pagkakaron anaa pa lang sa mainland Cebu ang ilang mga nasubay. Sa wala pa mahitabo ang kusog nga pagtayog sa Bugos City, pipila ka higayon ng ni Alboroto ang Mount Canlaon. Pagkanita Calao siguro extinction tayo sa dagat ang gawa sa Cebu. So muna nga di pa lang kutob ang na-trace sa Fivox. So karon, pila pa lang ito ka barangay nagian, no? Pila pa lang ito ka barangay nagian. Nagikan sa nylon, across pa yung west pa, ang lumihil. So layo pa kayo. So di ta makakonclude nga, magkakos o buak nga dito sa Canlaon. Alas 6:54 sa buntag niadtong Lunes, nabantayan sa Fivox nga nibugwak og abo ang Mount Canlaon ug nilanat kini hangtod pagka alas 7:40 sa buntag. Padayong gipaubos sa Fivox sa Alert Level 2 ang Mount Canlaon. Nagpasabot nga higpit nga gidili ang pagsulod sa mga tawo sa 4-kilometer radius gikan sa bulkan kay gikonsiderar kining permanent danger zone. Higpit usab nga gidid-an ang mga aircraft nga moagi haduol sa Mount Canlaon. Sa pikas bahin, gipadaplin usab ni Jorgio ang mga kabalaka nga posibleng makamugna pa og daghang mga sinkhole sa Northern Cebu ang nagpadayong mga aftershocks. Matod ni Jorgio, nagkagamay ug nagkahinay na ang mga aftershocks sa 6.9 magnitude nga linog sa Bugos City, human na sinati ang labing kusog nga aftershock niadtong Lunes nga nitala og 5.8 magnitude. Siguro tanang lugar na bakta sa mga tao, ni-report sa mga tao. Siguro magkadagan nilang counting kaya wala makikita kay kung na may wapa mo visit pa yung dako ang yung kriki o yung sinkhole, wapa makuhaan tungkol sa mga aftershock. Posible mo maglihok pagamay, pero may naman yung aftershock, pipila naman ang gani. Uban ni Godfrey Rilien o Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.
Magtiayon sa lungsod sa Santa Catalina, Negros Oriental, Gibanhigan. Namatay diha-diha dayon ang 58 anyos nga lalaki human gipusil sa Purok 2, Barangay Caranoche ni atong Martes sa gabii. Samtang samdan ug padayong nagpaayo sa Bayawan District Hospital ang iyang 58 anyos nga asawa nga natapsingan sa tuong tuhod. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang magtiayon gikan sa ilang tindahan ug pauli na dihang Gibanhigan. Away sa yuta ang usa sa gitanaw nga motibo sa krimen. Sa tabang sa CCTV footage, daling nailhan sa otoridad ang 4 ka mga sospek nga nasikop didto sa Barangay Buntis sa lungsod sa Bacong. Sa abag sa kapulisan sa Bacong ug sa intelligence operatives sa Negros Oriental Provincial Police Office, natultulan ang dapit nga gitaguan sa 2 ka mga sospek. Laing 2 ang giapil pagkasikop nga gituhuang kakunsyabo nila. Lakip sa nakuha gikan sa mga sospek ang 4 ka mga kalibre 45 nga pistola, mga magasin niini ug mga bala. Kasong murder o frustrated murder ang atubangon sa mga sospek. Walay giluwatan nga pamahayag ang mga sospek. Samtang nangayo ang pamilya sa biktima ug privacy. According sa biktima, sir, usay ni tira, sir, tapos ang usa mura backup reserva backup. 4 ka mga nonagenarians ang nakadawat og tag 20,000 pesos gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Ang 4 mao sila si Vicente Goncer sa Barangay Dumlog, Lucia Cabigas sa Barangay Poblasyon, Aurelia Yares sa Barangay Biasong ug Dorotea Abakita sa Barangay Lagtang. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas mao ang mitunol sa salapi ngadto sa mga senior citizens. Kabahin na daan sa kagamhanan sa dakbayan ang gigahin nga 100,000 pesos alang sa mga Talisaynon nga nag-edad og 1 ka gatos ka tuig. Gilatid sa ordinansa nga modawat og 20,000 pesos ang nag-edad og 90 anyos, 30,000 pesos usab alang sa 95 anyos ug 50,000 pesos inigpatong na sa 100 years old. Gitumong kini aron magamit nila ang hinabang pinansyal sa pagpalit nila og mga tambal ug uban pang panginahanglan. Nahatagan ang 4 atol sa kapistahan sa patron nga si Santa Teresa de Avila kagahapon atol usab sa fiesta. Bisan unsang orasa karong adlaw, posibleng makasud na sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayan karon nga low pressure area. Katapusang nabantayan ng LPA kapin 1,000 ka kilometro sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Taas ang posibilidad nga mamahimo kining usa ka bagyo ug panganlan kining Bagyong Ramil. Matod sa Pag-asa, posibleng mopaduol kini sa Bicol Region o kaha sa Quezon Province sa mosunod nga mga adlaw. Ug rumbuhin niini ang Aurora o Cagayan Valley. Sa karon, wala pa kini epekto sa nasod, apan padayong mohatod sa mga pag-uwan-uwan ng easterlies, northeasterly wind flow ug localized thunderstorms. Subay sa rain forecast sa Metro Weather, adunay higayunan ang katag-katag nga pag-uwan-uwan sa pipila ka mga dapit sa Samar ug Leyte provinces, lakip na ang Sugbo ug ang Bohol. Posible usab nga uwanon ang ubang bahin sa nasod. Giawhag sa DILG o Department of Interior and Local Government ang mga LGU nga paspasan ng ilang pagpangandam sa posibleng kalit-kalit nga pagtumaw sa linog ug tsunami. Subay kini sa hitabong linog sa Northern Cebu ug Eastern Mindanao. Gipasabot sa DILG nga kinahanglang maprotektahan ang mga tao ug infrastruktura. Gikinahanglan nga nakaandam na ang mga emergency protocols, evacuation plans ug response systems. Importante usab nga alerto ang mga residente nga nagpuyo sa baybayon gumikan sa posibleng pagtumaw sa tsunami. Gipahinumduman usab ang publiko nga likayan ang pagpakatap og mga peke nga impormasyon. Gitunol na sa Mandawi City LGU ang hinabang pinansyal sa mga local government units sa norte nga apektado sa linog. Niatong miaging adlaw, gipangunayan sa mga city officials ang pag-adto sa lain-laing mga LGUs aron makikita sa mga mayor ug matunol ang hinabang. Gibahin ang mga opisyal sa teams. Pinanguluhan ni Mayor Junkie Owano, Vice Mayor Glenn Bersede ug mga city councilors. Nahatagan sa financial aid ang syudad sa Bugo ug kalungsuran sa Daan Bantayan, Bourbon, San Remigio, Sogod, Tabugon ug Medellin. 7 million pesos ang gi-allocate nga budget sa Mandawi LGU alang niini. Kami
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mga kapuso, 70 days to go na lang sa dili pa ang Pasko. Maayong hapon ug amping kanunay, mga kapuso.